Town, to enter this arena To raise his hands in victory musulod ni Tulumanon o sa kaprograma nga ang ideya iya lamang sa magsisibya o guway labot ang istasyon. You're listening to York FM. Atong tap na mga kaigsunan, 3 minutos usap mo ang ikalas 3 ting kapunon sa ating mga pagbabalita, sikop sa bypass operation sa mga tilibyanan sa Balaod sa Matalang Police Station ng usa ka 34 anyos nga manalagat kagahapon sa alas 12.30 ng na sa hapon dito sa sitio San Pedro Kalungsod, Barangay Agbanga ng Lungsod, uh, Lungsod sa Matalong. Ang suspechado, gila sa mga otoridad sa pangalang Francis Eric Codes Membrano. 34 anyos ulit tao usa ka mananagat ug sa Nesgutang barangay mga nasakmit nga ebidensya gikan ni Membrano mao ang lima ka gagmay nga sasay nga ang dunay silod nga ginadiling drogas lakip na niini ang napalit cellular phone pitaka 500 pesos nga mark money og nagkadayang dominasyon sa sinsilyo Samtang karong nabilanggo sa Matalang Police Station Jail ang suspect og pasakaan o og napasakaan na ah o kasong kalapasan sa Section 5-11 sa Article 2 sa Republic Act 9165. Ang bypass operation sa Station Drug Enforcement Unit, Matalong PNP, ipamunuhan ni Police Lieutenant Jose E. Bayuna o sa mga kaubanan. Samtang diri sa lungsod sa Ilongos, usa ka mananggite ang baguhay palang na hagbong sa sanggutan. Kaganiyang alas 12.50 ning kaudtuhon. Ang nahagbong nga mananggiti mao si Marlon Robio, taga Purok pala eh, Barangay Liberty ning lungsod sa Ilongos. Dali nga na sa Ilongos Emergency Rescue Unit ang naisgutang mananggiti o gidala dayon sa tambalanan ning lungsod sa Ilongos. Mao ka tong atong pagbabalita atong niyo ning maong istasyon 92.7 UFM. Okay, Horas, 59 minutes, we'll a, a los Nin, count on the kao, dun. Ah, vamos. Sail on, sail on. when the water gets high, sail on. sail on, sail on, when the wind starts to die, sail on, sail on, it's just a matter of minutes till the ship comes to get us and we'll all get in it, sail on. Sail on. When the water gets high, sail on. Sail on. When the wind starts to die, sail on. Sail on. It's just a matter of minutes till the ship comes to get us and we'll all get in it. Well, when we're all born. Set out to sea. We're looking for answers continuously, and we'll not find out to whom we belong, we watch for the sign to keep sailing on. Sail on. When the water gets high, sail on. Sail on. When the wind starts to die, sail on. Sail on it's just a matter of minutes till the ship comes to get us and we'll all get in it oh cast up your sails and let the wind blow the wind jesus blow. will never let your ship lose control just keep your compass set on the sun on the and you will guide us to his beautiful home we can afford to throw our lives to In, guide us in. Sail on sail when the water gets high. I sail, on. sail when luck. the wind to die. I sail on. Sail it's luck. just a matter of minutes till the ship comes together and we'll all get in and sail, sail, on. sail, sail on. When the water it's high, sail on. Sail up. When the wind starts to die, sail on. Sail up. It's just a matter of minutes till the ship comes together. And we'll all get in and sail, sail on. When the water gets high, sail on. Sail up. When the wind starts to die, sail on. Sail up. It's just a matter of minutes till. ship comes to get us, and we'll all get in. It's just a matter of minutes till the ship comes to get us. Oh, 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 and we'll all get in it. Oras mga kaigsunan, dos minuto, sumar mga kalabay ang alas tres ng Welcome sa atong tulumanon, punto por punto. Kiniin yung ubos nga lagad, si Eric Hostiniani po mga kaigsunan. Uban sa atong guest speaker karong dinia, nga si Police Lieutenant Jose E. Bayona ang Chief of Police sa Matalo Municipal Police Station uban ni Police Staff Sergeant Ramil Lastra sa PCRPNCO. Santang ato sa kauban niya sa akong walang abahin sa technical booth o technical side, mao ang atong station manager nga si Noe Montibon Mahait. Atong uh, hisgot-hisgutan karon ang kabahin sa mga kalihukan sa lungsod sa Matalom, ba ni Police Lieutenant si Bayona apan sa dili pa mo diretso sa atong mga angay hisgutan o sa atong mga topic o mga pangutana nga gusto natong ipaabot mga sa kanika, sa atong nga hepe sa matalog mga regzonan uh, ato sang ihatag ni ang microphone alang sa iyang mga pagtimbaya diha sa kahanginan Mayong hapon sa atong tanan mayong hapon sa atong station manager kay Sir Eric ang host karong programaha nga dako ko pasalamat nga gimbita ko diri sa iyong station diri sa Hilongos nagpasalamat ko pud ko nagbati og maayong hapon sa akong minahal nga mayor sa Matalom si Honorable Eric Pahulyo ang amo vice mayor ang tibuok na sangguniang bayan og tibuok na mga empleyado sa LGU sa suporta nga permi gihatag sa amo dito sa Matalom Police Station kay kung wa sila ang Matalom Police Station dili good makalihok o makatrabaho sa among trabaho noon kay lang gud namong na suporta apil ako pasalamatan sa mga mulupyo sa Matalom nga gikan niabot ko sa Matalom for almost 3 months na ako diha ang mga tao is e sobra suporta sa amoa o cooperative sa mga amo giimplementar ng mga balaod o mga municipal ordinances sa Matalom. Maayong hapon sa tigpamati, kining istasyuna o tanan. Tanan nga naminaw diri sa station na abot sa iyong signal is maayong hapon tanan. Although maglisod ko bisaya kay tungod, waray ko. Pero itry na akong magsulti o bisaya kay mahitungod nga na ako sa lugar nga bisaya ang sinultian. Uh, pasinsay lang po ninyo ko kung naay ako mga sulti murag maghaluhalo o tagalog kasi bisaya o oh, good ko, waray ko nagdako, waray ko first time ko diri nangan sa lugar nga bisaya. Mayong hapon sa aton tanan. Asa lang din sir? actually, eh, native ako from daga Leti. Since birth, daga Leti ako. Pero 2013, 2003 rather, ni Baling ko o residence to anak ko karon nagpuyo sa Tacloban City diha sa barangay 78 Marasbaras, Tacloban City. Likod sa Robinson Marasbaras na akong diha ang akong residence sa pagkakaroon. okay, sir. Uh, sir, ba na? Uh, Nakaiskot ka ganiya nga 3 months pa ka uh, sa Matalom, uh, uh, lungsin sa Matalom gikan sa pa na asa man kana assign class before ra ko niabot sa Matalom my first assignment sa pagsugod na ako sa pagtrabaho sa PNP for almost 20 years katong dili pa ko officer dito ko na assign sa Dagami Municipal Police Station uh, last year 2019 na reassign ko by month of April sa Baybay City hantod sa September 18 na na po ko diri sa Matalom up to this time kana nga ako murag tulong uh, mga assignment nga akon gibalibalin an gikan ko pagsulod sa Philippine National Police Okay sir so ari dag maghisgot sa atong uh, angin ating isgotan so, mga topic nga angin ating isgotan Kumusta naman ang Matalom sir about aning uh, pagimplementar pag-implementar nato sa Uh, pandemic, sa COVID-19? Actually, ang matalom sa pagkakaroon for more than two months is negative na kami sa COVID diha sa matalom liti. Pero bisan ka na nga negative, dili hapon ni kumpiyansa ang mga authority kauban namo nga magpatuman o stricto nga mga sa gabahin sa prevention o kining COVID-19. O nga amo gibuhat sa police station na may gitawag nga daily preventive measures parte kining COVID o saan ni magbuhat mi og distribution panghatag og mga leaflets regarding kining COVID diha sa mga residente kung unsang sakto buhaton nga protocols para dili gud ta matakdan kining klasihang virus. Ikaduha, kanunay kami magbuhat og police presence og dialogue sa mga community especially kanang mga lugar nga muragdaghang daghang residences daghang mag, magtapok-tapok nga kinahanglan i-maintain nato ang pagsulot og face mask kanang social distancing og face shield kay kana kanunay namo gipasabot sa mga tawo nga sa pagkakaron maulang gud ang atong pwede buhaton kay kasabot man ta nga hantud karon wa gamot kining klasihang virus o wapatay patay vaccine diri sa atong nasod katulo kanunay gihapon kami nagbuhat og information dissemination parte sa covid magkandak mi og mga random og fixed checkpoints sa mga barangay para namo makontrol ang mga musulod sa mga especially ang matalom is naami sa mga boundaries paduong dito sa laing lungsod paduong sa maasin paduong dito sa sugod kana nga mga boundaries kanunay namo gi-monitor nga dili good basta-basta magpasulod ang mga barangay officials dito kay para kung in kaso na ay mga positive dali lang kami maka-contain o dali lang mabuhat ang contact tracing although na ay makasulod gihapon pero gibuhat namo kinahanglan close monitoring kung kinsa ang musulod sa mga kanang mga boundaries ng mga barangay para po sa contact tracing kung in kaso na ay matabo nga positive sa COVID diha sa mga lugar. Kadalasan sir sa border control niya sir, unsa may dalay pangitaon sir, sa mga boat mo diha sa inyong lungsod? Uh, ang pangitaon na mo sa ang magcontrol sa mga border control points sa mga barangays is, is ang nagmanage ana kanang mga barangay officials lang Mm -hmm. Ang instruction sa local ITF, pinaagi sa among local chief executive nga pangitangan gihapon o travel authority, health certificate, kung kana mga tawhana na ay sila latest nga health certificate mm -hmm. og na o naagi health certificate is ang to added matanawan ang validity sa health certificate. Although dili kami sa matalong istrikto kaayo, pero kinahang lang gihapon ang musulod diha nga kinaay mga travel authority o mga health certificate kay maumanggod ang kahe, sa pagkakaron tanan ng mga lungsod kasagaran maumanggod ang gipangita mm -mm. sa matalom sa, o sa usa na sa matalom nga mao gihapon ng gipangita namon sa milabay nga duha ka bulan sir nga nagnegatibo na sa cases sa covid 19 ang lungsod sa Matalom. Uh, sa so wala pa kini mag negatibo pila ang kinatibok ang tala niya sa nag positive sir ang nag positive na diha pag pagabot nako diha sa sa matalom ang naabdan na, na nga uh, na to sa quarantine facility na mo, nga positive mm -hmm. katong pagabot nako na ako by the month of September is walang to tulo mm -hmm. after that nakagawas ang kanang tulo tapos after after 2 weeks or one week na pud po nag positive nga duha yeah, okay. gibutang na pud sa facility namo sa mga positive kanang duha pagkatapos ana nakagawas hantud karon wa mi madugngi actually sa total nga nag sa matalom murag wa kakuha sa figure kay pagabot na ako murag mau na lang tong atulo pero na na ako na nga before to na ay mga positive pero tanan is naka recovered salamat sa Ginoo kaloy sa Dios tanan nag positive sa matalom is fully recovered why hinuon simba ko lang nakuan na okay. namatay okay padayon bagya po sir ang pag Uh, dawat sa lang matalam sir kabahin ani mga locally stranded individual actually ang locally stranded individual is suspended karon hanto January for ang pagdawat namo sa matalom ang amo karon gidawat is kanang mga OFW hmm. nga na ay mga coordination proper coordination pero bisag pag suspended ang matalom namang na nato mga lungsod, nga dili ng hid, like for example gikan Cebu na lang diha basta masabtan namo nga taga diha gud sila matalom na sila ay mag certify nga diha sila nga barangay dawaton gihapon namo pero sa kuan talaga karon suspended mi mudawat pero kung naana, na nakasulod na dawaton gihapon namo pero i e, ipa-implement gihapon namo ang strictong nga uh, 14 days quarantine, quarantine, katapos sa quarantine 7 days na pud sa home quarantine kano sa nagsugod sa lang suspension, suspension yung niya sa LSI? nagsugod tong suspension namon sa LSI is waka kakuan sa exact date karon mga first week of first week December. week of December siguro to ah, first week of December okay. O sa so may rason sir nga ang LSI gi-suspend una then ang OFW gitugutan lang di pa sa pagpasulod wa ako ka sa sakto rason pero sa ako pag intend ang ilis ay is kana sila is na sila ang ilis ay is na sila sa ato nasyon ini-time uh -huh. anytime after suspension makadali pwede na sila kasulod sa ato lugar sa amo sa lugar sa matalom uh, okay. kumpara kanang mga OFW nga namang good mga nasyon nga dili kontrolado sa ato nasyon mao nga murag gitagaan sila special nga pagdawat kay kana sila murag lisod pud sila makagawas ang uban dito sa ilagi gitikangan giti nga nasyon sa inyong pagpatuman sir sa implementation sir about sa covid-19 pandemic sa mga protocol, Uh, Daga na ba mong mga nasita o na nawarningan o napatawan o penalty nga nagbase sa ordinances sa lungsod sa Matalo? Actually, pag-abot na ako dito katong last September, murag na nahibuhong ko nga pag first din ako diha sa Matalom, mm -hmm. pag pagtuyok nako sa lungsod sa proper sa Matalom, kadaghanan na ako na is is dili na magsulot og face mask. Mm -hmm. Kadto murag na ni kulbang ko mo na, nang utana ko sa akong mga tao, kung naabatay diri ordinansa, bahin sa face mask. Ako mo gitanaw ang municipal ordinance na ADI Na ADI ko na sila ordinansa, pero murag niluwag-luwag lang ang implementation Mauto, pag mm -hmm. pagabot na ako kanang si Manahadayo nag-implement ko, nagpatumang ko o stricto sa pagsulot sa face mask. In fact, ang dili maminaw, warningan, ang dili pud, amon, dakpon. Mm -hmm. Ang multa sa sa katawo nga dili magsulot ng face mask is basis sa municipal ordinance sa Matalom is mamulta siya o 1,000 pesos. Mm -hmm. In kaso dili ka makabayad og 1,000 pesos, pwede pud ka mag hard labor good for 3 days. Para lang pud katong imo ticket is makansil na og bali makonsider na nga imo na gibaydan. Okay. O dili ka pud magbayad, ang matabo after 3 days kasuhan ka sa kasuhan kanamo og kanang violation sa municipal ordinance kabahin kining dili nimo paggamit og face mask. Sa pagkakaroon, ang matalom kung mo bisita mo di ko mo ingon nga 100% magsulot kay namang good uban nga murag mm. gahi uingon ta og gahi o dili lang siguro dili di lang siguro mo sulot pero karon mo ingon ko mga siguro mga 95% to 98 mm. kasagaran diha basta mo gawas sa mga tagsa-tagsa nga panimalay magsulot face mask kay hantod ka ron kung naami matanawan during sa amo kanang nang mag magrubing ni nga why face mask dito sa merkado bisag sa barangay among good na siya tikitan ang uban kung nay na sakto nga rason muingon nga ni gawas lang ko kadali basta matanawan namon nga sakto nga rason wa man problema pwede namon pasayloon warning as long as dili na po utrohon nga magsuri-suri sa gawas nga dili mo po magsulot ang face mask. How about ani sir kaning kwan? 18 pa ubos og 60 pa imabaw o 65 pa imabaw ba na. Gitugutan ba gyud ako ninyo nga maka Actually karon murag gi, gi sila ang chances ang mga 18 below o 60 above mahitungod nga ang amo LGU natan tanawan man nila nga murag negative mi, murag itagaan og chance kadtong mga bata nga pwede makasuroy pero katulang lang pud mga naay mga importante nga katuyuan, sa gawas kauban pud ka ng mga senior kadtong nakasabot man ni labay na ang misa de Galio kadtong Christmas kana pud sila murag itagaan sila chance kay kasabot man ta kasagaran sa mga tiguwang maumanggod ang mga church kuan ining kasagaran mo ngadto sa simbahan maumanggod ang ira murag usa lang kalihukan nila nga uh, musimbagod lisod man pero kanunay gihapon namo sila pasabton nga magsulot og face mask kanang social distancing nga dili pud pwedeng tungod nga murag gitagaan sila og chance nga dili na sundon ang health protocol nato nga gipatuman gihapon Kumusta naman sir ang inyong police visibility sir at itong miaging pag sa Kapaskuan? Salamat sa ato makagarahom nga bisag kuan ining gamay-gamay lang ang among personil kay tungod nga nay uban na ko nay schooling ang uban nay mga seminar pero nakapatuman gihapon mi og hapsay kanang mga simbahan amon every time nga na ay misa tagaan na pulis para mag-supervise kung ang simbahan makat makasunod ba sila sa gipatuman nga mga health protocol mm -hmm. kay ang matalom is duha ang amo simbahan nga murag gibantayan ang diha sa proper ang kanang St. Joseph nga parish o ang usapod andito sa kahagnaan murag dako-dako pud to didto nga nga parokya pero eh, ang barangay po sa kahagnaan is cooperative po. kanang mga makatuhan og duha lang ang barangay is mutabang na sa amo para pag pag control sa mga tao tawo katong nilabay nga uh, Misa de Gallo kay daghan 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 ang ni sa Misa de Gallo pero diha lang ang uban sa gawas diha lang sa plaza kay strikto namo gi patuman ang kanang social distancing. In fact, sa sulod sa simbahan, ang Osaka lingkuranan is gitugutan lang namo o tulo, tulo katawo ang pwede mulingkod dito sa sulod sa kada Osaka kanang lingkuranan sa simbahan. Bente mm mi -hmm. minuto sumar mo kalabay ang alas ning kapon mga kaigsuonan para ayon kamong namin sa atong telemonon punto por punto kining inyong ubos nga alagad si Eric Fostiniani uban sa atong guest speaker ning adlaw Si pulis Lieutenant Jose E Bayona uban sa iyang kauban na si Police Staff Sergeant Rommel Lastra sa PCR P&CO. So padayon kita, sir. Ari kita sa uh, kabayan aning uh, kining atong uh, about sa inyong mga operation sa mga crime incident. Kabahin sa crime incident sa Matalom ang matalom nagpasalamat ko kay ang matalom is kanang ang crime incidents namon is kanang manageable mm -hmm. gamay lang ang among insidente nga matabo diha sa matalom tungod siguro sa sa mga tao nga mga cooperative sila maminaw sila sa among gipatuman na mga mga buhaton namo nga mga pulong-pulong sa barangay. In fact, ang ang crime incidence naman sa last year, 2019, mm -hmm. ang 2019 ang amo crime incident niabot lang o 32, 32, 32 ka crime incident. Kung ato ni tagsa tagsaon na may record ang crime against person. Crimes against person na ami murder sa 2019 duha na ami na ami rape crime ang rape is crimes against person naman gihapon ni na ami rape lima tapos na ami physical injury nga duha sa total is siam pero kining siam nga incidenti 2019 mm -hmm. crime against person tanan ni is na solve na mo mm -hmm. karon singong kung na solve ang uban na solve ang uban na cleared tanan ni nakasuhan na mo uh, katong mga perpetrator katong mga suspect mm -hmm. tapos diri naman ta sa crime against property sa 2019 ni nga figure mm -hmm. na ami duha ka robbery kining robbery po, na solve gihapon ni namo nakasuhan, na, na preso kining suspect. Tapos na amitif usa. Maulang lang ni ang crimes against property sa 2019 duha. Naapod mi diri nan index na prostrate, prostrated murder usa nakasuhan gihapon ni ang suspitsado na preso. Tapos kabahin naman po sa traffic accidents sa traffic accidents na ami lima duha duha ini uh, traffic accident reckless and prudence resulting to homicide duha mm -hmm. namatay ni ang kuan kadtong biktima tapos na ay physical injury lang na injured lang during mm -hmm. sa accident is duha tapos na ay damage to property nga usa mm -hmm. pero kinipod sila nga tanan is na solve gihapon mm -hmm. namo kining nga uh, crime against traffic traffic incidents. Tapos na ay special law sa 2019, ang special law sa 2019 mao ni ang murag dako dako na ay anti cattle rustling law ab 1974 kani ni usa pero nakasuhan ni nahimo ni cleared ang amo record tapos anti vowsy act of 2004 duha nakasuhan ni, na napriso ni ka ng mga suspetsado. Tapos na ay comprehensive dangerous drug kaning sabay-bast ni, usani, maugihapon, nakasuhan ni, nasolv, priso. Tapos, tulo di ay, tulo ang sa drug sa sa Baliupat na ay drug sale usa katapos na ay tulo nga position sa 2019 pala sa 2019 niyo okay, sa 2019 oh. Uh. tapos na ay duha pod na kuan the illegal position of firearms weapon na solve gyapon ni nakasuhan tapos na ay duha na ay illegal logging sa 2019 nga nadakpan ni og gi hapon nakasuhan na preso considered na ni kining solved so total of 32 32 uh, ini total ini sa uh, 32 sa 2019 how about sir sa 2020 sir sa 2020 gitanawo na ko diri ang ang amo record mm -hmm. sa crimes against person niabot ni og 7 sa 2019 sa 2020 nai usang a murder tapos nai usang physical injury nai upat nga rape tapos na ay na usa pa nga bali duha ang murder duha pito pito ang total sa crimes against person against property duha na may tip duha tip lang tip lang oh tapos sa non index na may acts of lasciviousness duha tapos direct assaults usa mm -hmm. tapos resisting to authorities duha Bale, non index crime sa 2020 is lima sa traffic incidents niabot ang itaas ni sa traffic incidents o 21. Kumpara sa 2019, ang traffic incidents na namo sa 2019 is lima. Pag abot sa 2020, niabot o 21. Duha ka uh, reckless in prudence result. Tulo. Tulo Kanang ng IRI RI homicide tulo. Tapos kanang physical injury lang, 14. Tapos damage to property, upat mo 21. Tapos ang special loss na sa 2020, ni niabot ni og 27. Naiusa ka anti-child abuse law, usa anti-gambling law, duha anti-vowsy act of 2000 for usa cockfighting law of 1974 lima. Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002, Tulu, Illegal Fishing, Unum. Mm -hmm. Kini special laws, actually, ko ani, gining gambling, kini fighting, mga accomplishment ni sa amo, sa PNP. Mm -hmm. Niabot ni og 27 ang special laws. Mm -hmm. Tapos na ay laging sa 2020, niabot og unum. Tapos illegal possession of weapons, duha. The forestry code of the Philippines is USA. Total ni abut ni, ni abut ni asper record ni abut ni 62, 62. 62. 62. Kung ten kung ten awon nato, magingon tama mo taas pero birinisya tanan murag koan ining kayang uban ni murag daghan na ang accomplishment namu ah, okay. sa PNP Mauna niya murag ni Tasya. Karag kung daghan ang accomplishment, karag singon, nagtrabaho ang pulis kay daghan ming nadakpan sa illegal fishing, sa laging, o kining sa tupada, kakfighting law, kay lima diri ang ato record o sa drugs. Although nitaas ang ang incident diri, kung matanawan nato diri, murag ang ang rape, ang rape accident o kanang mga child abuse mao ang murag permit taas taas ang insidente diri sa among lungsod pero karon na gibuhat nga mga mga kalihukan nga mahimo unta namon nga dili man niya ma-totally totally ma ma, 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 ma wawagtang ba kanang rape incident o mga child abuses, ang among paningkamot ni in coordination with the LGU especially kanang DSWD naghimumig kanang mga programa nga amo ipa-implement nga mahapahabuban kay mao ang statistics diha talaga sa Matalom is dako dako ang rape incidents nga mahitabo kasagaran pagud ani kanang mga suspect is amahan silingan ang mga biktima po is na ay mga minor. Mao no, ang murag alarming, alarming actually alarming kay pagkabut na ako diha pag nako na ako sa record sa WCPD ngadaghan, -hmm. ako, ko nga unsa man ang gibuhat niyo before ng nga mga nga mga est, mga program nga dili ni magtikadaghan ingon nila nga naay mga kanunay nga mga gibuhat pero murag dili epektibo mm -hmm. pero ang ang diri sa amo sa police station kanunay na nagkuan sa mga barangay nga hinaut unta dili matabo ingon ko nga, murag dili epektibo kay naa pamanggod mm -hmm. karon nangita mi og mga programa nga ipa-implement ipa na mo nga hopefully makontrol o kung mapwede ma-eradicate ma na tanan kanang mga rape incidents sa Matalum. Pero tanan ni nga mga rape incidents kung maabot sa police station, tanan ni file na mo o in fact na anami mga suspect nga naaristo kagigawsan o mga warrant of arrest. Ang uban po ani nga mga kaso is naapa sa prosecutor office for resolution pa. Why at large sir sa mga suspect? Ang uban na apa sa gawas katungod nga wapay wapay aristo nga ni gawas ang uban pero ang uban tungod nga waiting pa sa mga aristo ang uban ni layas na ang uban na mga suspitsado. Sa kasagaran sir nga mga alibay o mga mga pangrason sa mga suspitsado about aning ilang gihimong pagpanlugo sa mga kababayan Ah, uh, nilang rason sir. Ang kasagaran naman na nakit-an basis sa investigation sa mo WCPD, ang kasagaran nga suspect nga during sa investigation is kanang mga kasagaran hubog kanang mm -hmm. hubog ang uban, ang uban pod is nagsuspek lang mi nga base ni gamit og drugs. drugs. So, oh, ang kasagaran nga murag mga rason mm -hmm. uh, na insidente nga pero na karon sa police station na uh, nakasuhan na namo na inquest mm -hmm. uh, ang ang biktima is dili na ko nga is 14 na? years old mm -hmm. tapos uh -huh. ang ang suspect is iya lang lulo mm -hmm. Mahitungod nga kining lulo siya ang nagataman sa iya apo nga tulo duha duha siguro to kanang usa nga baji mm -hmm. ang inahan to sa Cebu murag nagpuyo lang sila sa usa balay mm -hmm. wala na lola why lola murag sila lang upat mao mm -hmm. nga maayo na lang pud nga ang kanang bataa pud is nakonbinsi sa iya anti siguro to mao nag mm -hmm. to nga nagistorya pangindaron sir sa lolo Sixty-two 62 na tukapin, sixty-two. 62. 62. Mm, pero tu anak karon na kasuhan ni karon inquest ni namo okay. na ana karon sa police station. Aaw bat ani sa drugs sir? Ang tungod sa drugs, actually ang matalom is wami dihakuan, wami sa matalom is during sa amo monitoring, murag ni gamay-gamay ang kuan ang mga drug personality namon kay during sa kadtong mga tukhang tukhang period ba kadtong yeah. nagpasurrender og mga drug personalities ang matalom is na ay surrender total of 259 259 ang surrender pero kanang 259 Nin, 90, 95 is tapos na sila ni undergo og RWP program katong ni undergo na sila og seminar mm. naka-graduate na sila ang remaining na nga uh, for seminar is um, siya more than 150 plus pa uh, kining 95 sir nga nakagraduate kumbaga uh, uh, under surveillance gihapon so, monitor sa monitor pero na gihapon sila monitor sa sa LGU o dere sa PNP nga dili na ingnon nga tapos na sila sa program sa RWT, RWP program sa LGU kauban ng PNP nga dili na sila mo balik sa drugs in fact amo sila giingnan nga dili na garantiya nakagraduate mo na mo certificate nga mo ingon mo nga dili na mo na mo dakpon kung balik mo sa iyo gibuhat before nga mamonitor namon mo mao lang gihapon ang amo buhaton nga iyo pirit mo kay kanang programa ang RWP during sa program gitagaan sila og pila to nga ila seminar gitagaan sila sa mga sa mga lecturer unsang epekto sa drugs mm -hmm. tapos gitagaam pud sila og mga seminar nga maghimo sila og mga lain nga mga murag livelihood ba uh -huh. nga nadil na sila mubalik kanang trabaho nila nga magdrugs pa or magbaligya og drugs mao nga sa among RWP program ang LGU sa Matalom is fully supported talaga sila. In fact, during sa graduation, na sila, during sa, before mag graduation, tanan sila nga mga participants namon is i-undergo na sila o grand, drug test, drug test na namon sila to determine nga di nilagod sila mo gamit og drugs. Kaya kung masabtan na namon nga during sa program ni gamit sila, mag-positive sila sa drugs, hindi lipod sila ka-graduate kana dili po sila makakuan sa amo nga muingon lang sila nga mo join me sa program kay tungod nga kinahanglan kay na aming mga mga estratehiya nga gibuhat nga bantayan gihapon sila during and after sa kanang mga seminar na amo gibuhat sa RWP sa mga drug surrenders okay uh, 28 minutos uban um, makalabay ang um, alas 3 ning kahapon nun. Ma mina usa kita og usa ka sulata. Atong tag na mga gaigsunan, 40 minutos kumang magalabay ang alas 3 ng kapunong palayong kamong naminaw sa atong tulumanong punto por punto. Ang inyong ubos nga alagad si Eric F. ni mo. O uban sa uh, atong guest speaker karon nga si Police Lieutenant Jose E. Bayuna, ang Chief of Police sa Matalom Police Station. Kinuyugan sa iyong staff nga si Police Staff Sergeant Romel Lastras, PCRP and CO. So, padayon ta, sir, sa atong mga hisgot-hisgotan, sir, nag-ahisgot man kita about sa drugs nyo. Kining, doon nalang mga pangutana, mga netizens, labi na ka itong mga mga bata, pa ba? Mga 30 pa ubos. Muginay ka sa gara nilang pangutana. nga kukirisin ko na sa drugs, nga no, kuno ko no, kinahanglan pa man, uh, o sa inyong pagdakop, nga inig, sa inventory ba? Manong gikinahanglan man ang barangay officials, ang Department of Justice representative or ang media? Under sa Republic Act 9165, kining ka sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002, usa ka requirement sa amo sa mga law enforcers sa police or sa PDEA or any other law enforcement agencies nga mag magdakop kabahin sa drugs kinahanglan good me mo kuan mo coordinate sa na ay representative from media mm -hmm. from DOJ from di barangay kay kana kung wa siya murag ang among operation is usa ka rason nang uh, madismiss sa sa korte kay mm -hmm. required good me anyway kung sa usa ka barangay to ang operation mga yumi og witness sa mga barangay official it's either barangay chairman or barangay kagawad mm mo kahadlok pag witness kay ang witnessan lang kung unsang iyo natan-awan diri mo pa witnesson nga muingon ang muingon kami nga kini ang iyo i-witness kung unsang natanawan, kung sa nakuha nga drug sa suspect, maulang nang i-witnessan. kauban po ang media o DOJ. Uh, sa barangay po, mauna nga uh, kuang po, is mandated po ang mga barangay officials. Kuy. Kaya kung tuwa sa ilang lugar ang operation, kisa man ang duulon sa mga police o so sa mga operatives. Siyempre, mga barangay officials. Kay, kaya na, is mandated po sila nga mo-witness ang mga barangay officials dili pud pwede mo ingon, nga dili mi witness kay amo nakailang suspect Ayaw mo kahadlok, kay in fact kung kailan man ninyo ang suspect in kaso kailan niyo amo na explain nga kamo gikuha lang namo as witness dili kamo ang nagsumbong witness lang sa nakuha na sikop sa operation mao lang, lang nang i-rule Mm -hmm. Tapos kung usang nakuha diha taga anong kopya nga maulang lang ang iyo natanawan maulang mm -hmm. na ang iyo nakita. O oh, kasagarang ipangutana eh, sa ako sa mga barangay officials ba. Oh, ano ni kinahanglan mo kuno witness jud sa pag inventory ng na operation sa drugs. Kay kay kung dili ang ang kasagaran na mga problema dili man tanan mm -hmm. dili mi problema sa dili pagkuhan sa media, dili mong problema mi sa media. ini Anytime kung kinahanglan ng media, labi na sa amo sa matalom, naagod ka, Sir Eric. Ang permi namon makuha kay murag ikaw man ang dul duol ini ug anytime bisag asa ka, welcome me. Ang DOJ pod way problema. dihami da, dihami di diha problema sa barangay. Dili sa pangkuan sa mga barangay officials, kung dili pud mu witness, nga kamu amo i-invite to sa iyo lugar ...mu insist mo nga dili mo, mo witness tungod nga mahadlok mo pwede pud mo na mo ireklamo ang usa ka barangay official di ba pero wa pa nga incident matabo sa mataalom pero hopefully diri na matabo pero in fairness pud sa mga barangay official sa mataalom labi na kanang mga tanan ng mga barangay chairman chairwoman sa matalom ang matalom is composed of 30 barangays tanan sila is cooperative cooperative sa amo o kung sa mga amo kalihukan sa PNP tanan ang mga barangay official is mutabang pud sa amo kay dako kong pasalamat sa mga barangay official namo na sa Matalom kay kung dili mo mutabang sa amo sa PNP dili mi mo success sa amo mga endeavor sa amo mga implementation o national o municipal ordinances kay kasabot man mo nga piralang mi nga pulis sa matalom kumpara sa mga tao 30 ka barangay daghang na bisag tagsa tagsao sa ano, kapulis sa barangay diri na mo na maatindiran pero tungod sa mga aktibo pud sa mga barangay officials kauban ang ila EBC nga mao nang, na, nanguna tanan yeah. na, na, programa is daghan salamat pud sa mga Daga barangay, diri sa matalum liti. Okay, daga kayo sa iyo. Salamat kanimo, Bruce Lieutenant, kasi bayonan no, sa iyo mga uh, pag-atag uh, og katinawan kabahay ng mga pangutana na uh, gipadanga diri, uh, mismo na ako especially, gipangutana diri sa ako, sa mga barangay officials, dili lang, dili lang kumupunting o unsa nga mga barangay sa Matalong ba sa kwan kini nga information kini nga tubag ni Police Lieutenant si Bayuna, para ni sa tanang mga barangay officials nga in kaso mga ingon aning uh, hitabo magikinahang lang sila sa PNP mo coordinate sila dili sila magduha duha-duha kay mandatory ba na siya mandatory sa balaod nga sa mga dili mo coordinate o mo cooperate, mo -cooperate. Pa na Uh, sa DILG sila bagsa no. Oh, kundi oh, sila i eh, pud kay nga rason nga diri sila mo mm -hmm. witness mm -hmm. kay barangay official pud sila. Mm -hmm. naapun sila obligasyon, mm -hmm. obligasyon sa mga tao, obligasyon pud sa ato sa balaod nga usod gihapon sila. So kini nga information og kasayuran kabahin ini, dili kini nag-address sa uh, unsa man nga lungsod kundi nag-address kini sa tanang barangay officials sa tanang mga lungsod o tubusan sa naabot karon sa atong pagsibya niya sa social media o ilabi na sa matalong 2 uh, inupakan nga coverage niya ng atong uh, registration ang 92.7 fm So, mo kung taglaing topic, uh, Chip? Yes, sir. Yes, sir. Uh, arita sa kuhan. Uh, kumusta na naman ang status, sir, sa peace and order, sir? Actually, ang peace and order sa Matalom in totality, is peaceful. Me. Mm -hmm. Peaceful, maingon ko nga peaceful, kay una, kabahin sa insurgency. Mm -hmm. Although na may ka magdaghandag-hambod na mga mountainous barangays namo, diya sa Matalum pero during sa amom monitoring is zero zero ang presence kanang mga amigo nato dito sa Picas mm -hmm. mao na dili mi maglisod kung tumi sa mga up up uptown upland upland barangay sa Matalom. bisag unsang oras tumi kung naay mga respondi naay mga visitation mm -hmm. mahitungod nga peaceful dito nga mga area. Mm -hmm. sa lowland, ang lowland namo is peaceful gihapon, mahitungod nga why, why mga insidente o mga naaman lang, mga ginagmay ka ng mga kawat-kawat. Mm -hmm. Pero sa mga krimen, na ay makuha namo mo, ka ng ginagmay lang, kanang mga hubog-hubog, mm -hmm. maulang na. Bisag, unsang orasa, pero kay karon sa Matalom is nagcontinue lang gihapon ang amo curfew curfew time. Ang amo curfew time karon is alas 9. No Mao nga uh, paglampas sa alas 9 no magpasabot na mi sa mga tao kay karon ang Matalom na aman ni karon murag mga lights sa plaza nang uban mga taga barangay mudayo karon tungod sa mga lights. Pero pagabot sa alas 9 no Amo na sila pasabot dun. nga hinay-hinay nag-uli kay musugod ng curfew. Kay sa curfew, kung naagihapon mga violators, maagihapon na ay multa nga 1,000 pesos kung na ay madakpan nga violate sa curfew. Ang inyong curfew dito sa matalang, sir, kutukong sa orasa, sir? 9 to 5. 9 sa gabi, Nine eh, hantod, alas 5 sa buntag. Maayaw kung mauka na nga malinaw ng peace and order dito sa inyo sa lungsod sa matalang, sir. How about sir sa inyong mga information drive anong uh, pausi sa mga pausi cases, companies sa illegal drugs o kaning sa ex executive order number 70 ba na siya? Kanong Kanang anti Elkak, O, oh, El oh. Hmm. Kumusta naman siya sir? Ang among gibuhat karon ron ng uh, mga activities kabahin kini sa rate prevention and others there is a W section namo Kanunay nagbuhat mi o mga barangay visitations sa mga barangay nga na ay mga especially kanang mga barangay nga na ay mga rape victims. Tapos kung tuwa sa barangay, gingad tugod na muna ka ng mga magbuhat gihapon mi o home visitation. Kanang mga biktima nga mga balay kadtuon namo gihapon amo i-assess basig na ay simbako ma maotro na pod mao nga amo i-discuss didto nga mao ning dapat kung na ay mga bata na ay mga laki nga dili gud pwede pagtampon mo katurog sa kwarto kay di diha gihapon nagsugod ang kuan mga rape victim mabuhat tapos magbuhat gihapon ni og mga iski symposium ang iskin mag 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 coordinate, mag coordinate mga iskin. Tapos kasagaran ni ang amo mga participants is mga teenager gihapon mm -hmm. under sa iski. Tapos magbuhat gihapon ni og mga barangay pulong-pulong. Depende sa barangay kay naay barangay nga madali mi makapulong-pulong tungod nga ang usa ka barangay is murag kuan lang sila murag ang ira mga residential is doon lang. Kung kana pag ganto na mo sa barangay kana ang location ang amo is mag barangay pulong-pulong. Pero before mi mong adto sa barangay para sa pulong-pulong, amo -pulong, na ko coordinate sa mga barangay officials para pud sila ka prepare para sa mga participants. Barangay symposium tapos nagihapon na mi short dialogue. Tapos maghatag gihapon mi og mga IEC materials kabahin kining anti rape uh -huh. kabahin sa BAUSI, kabahin sa RA 2016 sa child abuse uh -huh. tapos kabahin sa mga anti bullying or cyber crime or cyber bully uh -huh. kanang mga leaflets nga moy hatag dito sa leaflets nakasurat na dito, kung unsa ang ila buhaton kung mabiktima sila kining mga krimen unsa asa sila mo report na dito, ang gihapon didto nakabutang gihapon didto ang amo hotline sa matalum Police Station didto gihapon amo nag encourage sa mga leaflets nga dili sila mahadlok kung biktima sila andami mutabang kung tanan nga resources namo kauban ng LGU andam mutabang kay kasagaran manggood nga problema sa mga kining mga victims nga inani nga mga krimen mm. muhadlok sila kung asa sila muduol kay kasagaran especially kung ang suspect is sulod lang sa pamilya murag kuan sila mo mabaraka sila kung asa sila madto kay kung dili sila tabangan asa man sila paduong kay ang suspect is na sulod mm. pero kung mungadto sila sa amo magsumat sila ang DSWD sa Matalom is 24-7 gihapon. Andam. Andam mo tabang kung unsang para kaayuhan sa mga biktima. Tapos mag conduct gihapon ni og visitation sa mga bata nga with conflict of the law. Conflict with the law kanang mga minor nga makabayulit kanang mga krimen. Uh, na -hmm. Naagihapon ni mga program nga buhaton sa ila nga sila kung kanang lagi buhat is diri sakto o kanang naagi hapon sila mga responsibilidad o respon, mga dapat buhaton kaya kung ang mga bata is mao ni ang buhaton diri nato tabangan muingon na sila nga sakto nang buhat kay di man kaya kay kasabot man dili tanan nga mga bata minor nga ang ilagi buhat is 82 isakto pero mahitungod nga naamanta diri naamanta sa PNP kana obligasyon gihapon na nga tabangan sila tapos na kanang mga children gihapon at risk and victims of abuses mao kana ang usa nga kalihukan nga gibuhat namo sa matalong PNP kabahin naman sa anti drugs o mga related activities mao na to kanina gisgutan nato katong sa mga enrollment mm. o mga seminars nga gibuhat namo regarding sa mga surrenderis kining gitawag nga RWP rehabilitation and wellness program tapos na mi sa third batch mao to nga in total murag 95 na to katong nakagraduate sa third batch ni graduate to katong last September. September at last. Pero karon 20, abot na 2021, maningkamot mi nga kanang ng wapa makagraduate, wapa maka-undergo og RWP program nga ma-undergo na sila para tanan nga amo surrender sa Matalom is mahuman na. At least makleared na ang amo mga surrender nga kay obligado man pod kami kauban ng LGU nga kanang katanan nga surrender is may undergo sila kanang programa ha, para po'd maklear ang amo lungsod. Magbuhat gihapon we og information drives kabahin kining nga uh, drugs nga dili ni lalim lang uh, kung mo kuanta ani mosulod ta mga activities kasabot pasabot na mo sila kung unsang matabo sa ilaha kung sa mga penalty kung sa mga effects ani pinaagi sa mga pulong-pulong nga dialogue na buhaton. Kauban gihapon ni magbuhat gihapon ni og distribution sa mga leaflets kabahin sa mga anti-illegal drugs. Tapos naagihapon posting on our official Facebook page, official FB account nga campaign against kining illegal drugs activities tapos diha gihapon sa amon account ipakita na mo ang among mga accomplishments sa drugs para po ma-inform ang mga tao ma-inform ang mga would be mga violators nga kanunay mi naglihok sa PNP nga basta ma-monitor na mo simpre, basta ma-kuana mo sa among validation dagud nah, na chance chance siguro matawag nga moabot gud ang imo murag kadimalasan, nga masikap gud ka basta dili ka undang. tapos nagihapon mi posting of infographics and campaign of illegal drugs tapos nagihapon kami information dissemination anti illegal drugs and barangay assembly gihapon ako sebut sa mulupyo sa matalom nga dili man tanan nga mamonitor monitor na mo nga drugs personality is dakpon na mo dayon kung makasabot mo o makakuan mo nga mo warag nakuan lang ka ba na na nakasulod ka nga dili gud nimo gusto nanganha ka nga kanang imo trabaho it's either pusher ka o user anytime time po mudawat man ni og musurinder lang ka at least ang surrender eh, tabangan gihapon namon kamo tabangan ka nga mauna ni eh. kay kung diri ka surrender, maabot ang panahon nga masabtang ka nga involved ka ay sa drugs maugod nang matabo maabot na sa police operations So atong tap na mga kaigsunan, uh, ulo mo nito sa mo abot ang alas 4, medyo nakapos na sa oras, sa uh, sir. Um, siguro, manamilit na lamang ta. Nakapain ka, sir? Actually, sir, ang ako lang ikadugang, mm -hmm. muragdaghan naman punta na istoryahan, ang ako lang ipa ikadugang para sa mga taga matalom nga ayaw mo ayaw mo ka oh wow oh ayaw mo ka tawag ini anytime kung naaman mo mga problema nga pagtanaw niyo ang PNP ang makatabang bisa kung sang urasa bisa kung sang urasa mo mo entertain me kay ang amo trabaho is 24/7 in fact wa halidi. holiday kung naamo ang uban holiday karong Christmas o New Year, kami diha magtrabaho po mi o 24-7 kay maumaneng amo profession. profession kung, kung, naaman mga reklamo po, kaya dili namon outright ma maasikaso tungod siguro kung nagka dubli dubli or nagka conflict conflict pero tanan tanan nga mo reklamo sa amo basta kinahanglan ng pulis maningkamot good ko maningkamot mi nga maatindran na kay katungod na ninyo kay kung wa ang mga tao wa po ang PNP kay kamo po ang amo katabang para sa kaayuhan pod sa usaka, lungsod usaka, usa ka may mo ba ning mahatag nimo sir ang inyong hotline number sir sa inyong police station ang ako hot hotline is kining hotline ni sa COP. Mm -hmm. Kining hotline ako mismo ni ang nag ako mismo ang naggunit. Naggunit. Oo. Ang hotline sa Matalom sa COP is 09 98 84 79 620. Okay, sir. Akong po dihatag ang ako mismo personal. Personal ni uh, nga hotline. Basta mutawag lang ako lang hangyo or mo text. Paki, pakilala lang. Pailaila pa pa. lang. Oo. Ang ako personal personal number is 0909 227 6945. 6945. Okay. Ma namili lamang siguro ta. Uh, sir, kay... daghang salamat sa mga na ako sa mga naminaw, namiminaw diri sa UKFM 92.7 diri sa Hilongos. Salamat Sir Eric. Salamat sa ato station manager sa iyo pag-imbita sa ako. Hopefully, makabalik ko diri kay Murag Okay diri, welcome diri ang PNP sa inyo. <laughs> salamat sir kay kining istasyona dako pud ni nga tabang sa amo diri sa amo sa PNP, especially diri sa Matalom para pagpasabot sa mga katauhan kung unsa ang kalihukan unsa ang gibuhat sa amo opisina. Daghang salamat, daghang salamat sa ato tanan sa mga miminaw sa Yuk FM. Maayong hapon sa aton tanan. Sa ngala na lang sa atong uh, station manager nga si Mr. Noe Montibon Maaet, sa atong guest speaker nga si Police Lieutenant C.E. Bayona, ang Chief of Police sa Matala ng MPS, uban si kaubang nga si Police Staff Sergeant Ramel Lastra, ang PCRP NCO. Kini ang inyong ubos nga lagay si Erika Pustinyani, na mag-aingon ka ninyo, Mayong Adlaw.